Tats, na nag-comment sa comment section ba nga wala daw ko nanagad. Hoy, kuyawan mata na istorya ha oy. Di man ta nga taong sikat yung nga di managad. Managad gud ta. Kato ganiha sa tinuod lang sultian ta mo sa tinuod no. Niagi magugo silang lugar. Siya may nakakita sa kuha. Nya ni hay siguro sa dito na unsa. Wala ko kabantay. Manang sorry lang ha. Pasaylo lang stats kay. Sa tinuod lang, kamo may nakakita sa kuha, kamo na lang gud mo ano gud, mo sabot. Kay ako mo ko bantay nga naa mo. Kung naaba mo ganiya, asa ba mo ganiya? Gahapon ganiya sa may traffic light dito sa may Kalumpang Matats. Mag-traffic mo dito. Naisigsingit sa ko. Tats. Paglingi ko, paglingi na ko. Uy, tricycle driver. Followers. Yan sa ko ha. Ako gitutukan. Ila ba ko ani wala. Wa di mo kaila. Pero akong gitagad ko. Oy. Salamat. Oh. Ginatagad ta mo. Oy ngano di mata mo tagad no naagod yung mayo. Sus. Dili man ta ingon nga murag si kinsa nga sikat na kayo. Bisa pag mo sikat ko. Agi mo diri bisag asa mo. Kamu may nakakita sa kuha, kamu may nakabantay. Kamu mo ano, wala mong guta kabalo sa inyong anaa mo. Pasayloan lang ko kung wala ta mo matagad sa tinuod lang. Dili tay nga na. Sa tinuod lang no. Dili na ko na ingana kinaiyang ugali. Mas gusto ko tumang ganit tagdong ko sa tao kada adlaw or asa ko magkita kay malipay ko, di ba? Kay dili bita ingon nga unsa-unsa sa tinuod lang no. Dagan ako nadungogan ng istorya, napoy nag-comment sa kuha na nakita ta ka sa Peaceport ba? Wa jud ko nimo gitagad. Wala matakita nimo. Nga ako na po yung mga ipasaylo diri, ako na po yung may sala. Og isa pa kana uban di nga wala na to ma-replyan no, dili po mo mag-ingon sa tuwa na nga mura na tag sa kinsa, mura tag na unsa. Bot ninyo eh. Una daw no, replyan ta mo. 500 mo kabuk ka comment diha o say 300 o say 200. Oh, magsige kog ni-reply, replyan ta mo taman maghapon. Mabuang ta ni-reply. So kung wala ta mo ma-replyan, salamat sa pag-comment ninyo diha, salamat sa yung pag ano sa cellphone. Kabalo man pud ko ana. Mabitan na mayong ko sa akong vlog na kung dili mo ma-replyan na may Ginoo nagtan-aw kung unsa ka maayo yung ipakita sa kuha. Mo na siya. Pasayloan lang ko niyo kung wala ta mo ma-replyan sa tinuod lang. No? Daghan kaayo. Daga og isa pa busy naman gud ta sige himog video, sig pangitag video lalo na karon nga gasaka ang atong followers. Gahimo tag video nga gahimog video. Muna mo reply ta dira mga pulo, 5 ana. Usay 30 ka tawo kung makaya nako. Nya kung mo sige tag reply. Di man pud pwede kay nga naman. Butana po betag mga palabas sa uban no, makipag-engage pa beta. Mga uban content creator di ato po natanaw ng mga palabas nila. Para nga atong video ikatag pod, ingana na siya. So pasayloan lang ko ninyo no kung wala ta mo matagad, kung wala ta mo ma-replyan sa comment section. Pero katong ingon nga wala mo tagad. Sakit sa kundugan na nga dili ko mo tagad og tao, kinsa gug ko. Bisag musikat ko, agi mo sa balay. Chat dire. Bisag sa comment section usag asat sa ano tagda ko ninyo, basta kamo lang nakabalo nga na ako. Kay hala nga mamta kaila sa inyo mo nang pasayloan lang yung stats kaya sorry lang yung kaayo managad daw